Papuan mo. Mana? Ulang pwede. Mapa man. Watermelon, watermelon, papaya, papaya, mangga, salad, watermelon. Ayaw nak ba? No. Ayaw ba na? Ayaw, kuya. Oh, ikaw. Be ako bebe. Watermelon. Wala man may signal. Watermelon. Watermelon. May mong isa na dakugan. Water. Ako man di na dodo. Oh, dini ka. Tuti na melon ka. Kapay na ka. Dito na to. Baboy ka! Ihawan natin si Bandol! Pagkuanta. Ano pag ana lagi? Mana? Sige na, watermelon na. Ang sama, isa mo. Pagulat lang, di matuplok. May problema, di matuplok. Watermelon. Ako ang mana! Watermelon! Ato sa iyon, be. Watermelon! Laway! Sa puhi ka nilaway ni kuya. Taste ko na! Alay, sumusong ya. Balubat ang ako. Ina! Bang! Kanta na kanta. Hilongkod! Hilongkod! Watermelon. Tabaw ka! Ay, lagitan. Watermelon, watermelon. Ayaw, tuplo ka kapag di mo ato. Baba na. Away na, oh. Uso ko likag manghod, kibin. Oh, ulit mo. Ayaw ka ulit si manghod. Manghod pa man ano mo. Bayot ibig, bayot ibig.